Mayong Domingo mga binati og minahal kong matalumon. Adi ata sa Eco Rest House nga paron day July 25 nya man itong buhaton guys, mayanom ta samtang kuan way trabaho guys para kuan inig ka trabaho na to guys na magtubo na to nga tanom nga atong murag gifokusan karon og tanom ang pinya guys para di ra mahibaw-an nga magkuan ba. Maonig kuan guys, maonig na-harvest na ho diri sa Eco Rest House nga pinya guys. So 1 year na siya pero himbunga na dyan ba. Di na ito mahibaw-an nga makaharvest na dita sa atong tinanom nga pinya. Napo tayo mga prutas, na tayo lubi, at least nga na magtubo niya. Samtang nagtrabaho ta guys na tayo mapundar diri sa lungsod sa Matalom. Okay, don't forget guys kung muapil na ko sa bugnong lugay nun diri sa atong lungsod sa Matalom, ako naghangyo sa inyong suporta bisan pa sa akong kapobre guys. Siguro na ako'y mabuhat pagtabang sa administrasyon karon headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahoryo. Okay guys, maonig ang napundar primero sa pagtrabaho na diri sa munisipyo guys, ang Eco Pound Rest House nga pinubre guys. Okay, mananaw na pagsugod guys. Ato ang tamnan. Ini sarang area guys sa akin para kon. Ano ang paya guys? Mo ni payag sa Eco Rest House diri sa lungsod sa Matalom. Ni guys, mo ni guys man yung tinanong guys nga pinya kuan mo ni bukado nga kan ni miracle fruit ni guys. Okay, muna yung na-harvest na guys na-harvest ni na ho diri sa Eco Rest House ng pinya guys. Okay, tungatam na ng portion guys kaning bagong gihinluan. Okay.